Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 18 sa bulan sa Marso tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 21, bersikulo 33 ngadto sa 43 ug bersikulo 45 ngadto sa 46. Si Jesus mingon, "Pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini og nagkalot siyag lungag nga giukanan sa ubas ug nagtukod siyag pasilunganan sa gwardiya. Unya, gipasaupan niya ang iyang parasan ug bilangyaw siya. Sa ting pamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyahang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon. Gibunala nila ang usa ilang gipatay ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya gipadala na usab sa tag-iya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan gipadala niya ang iyang anak. Mingon siya, "Sa walay duha-duha, tahuron gayud nila ang akong anak." Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila. Ani ang anak sa tag-iya. Tana, patyo nato siya ug maato na ang parasan. Busa gidakop nila siya, unya gidala ngadto sa gawas sa parasan ug gipatay. Karon inig-abot sa tag-iya, unsa may iyang buhaton sa mga saop? Nangutana si Jesus. Sila mitubag. Sa walay duha-duha patyo niya kadtong mga taong dautan ug pasaupan niya ang parasan ug laing mga tao nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus mingon kanila, "Wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay kuno walay kapuslanan, nahimo hinong bato nga labing mapuslanon. Buhat kini sa Ginoo og kahibulungan gayud kini." Ug midugang pagsulti si Jesus, "Busa sultihan ko kamo nga ang mga panalangin sa paghari sa Dios kuhaon gikan kaninyo og gihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga." Nakabati ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo sa mga sabingay ni Jesus ug nasabtan nila nga sila ang gipasabot ni Jesus. Busa naninguha sila pagdakop kaniya. Apan nahadlok sila sa mga tao nga miila kang Jesus nga usa ka propeta. Mga igsoon ng Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.